Porting daghanang nindot nga pagtulunan ang gipadayag karon sa atong pagbasa sa Salmo ug sa atong Ebanghelyo. Nya mukutlo tagpipila niini nga angay kayong hinumduman labi na karong panahona. Una, sa atong unang pagbasa, naghisgot ang Ginoo nga kun kamo kahimut-an lang nako, ako mong bantayan, ako mong alimahan, ako mong panalipdan, ibutang pagyud mo sa nindot kaayo nga kahimtang. Basta kahimut-an ta niya. Kumon man nato mga tao, kamong mga ginikanan, di ba? Kung mahimuot mo sa inyong anak, inyo gina siyang atimanon, inyo ginang panalipdan, di ba? Nya karon nahimuot mo ang inyong tupad. Inyo sana siyang atimanon, ana. Nahimuot mo aning atong simbahan. Imo sanang atimanon. Di sana nimo agi-agian. Palit yung kag slat daghan. Ana. Kay mao man ay atong paagis pag-atiman sa atong simbahan ang paghatag og paambit, love offering. It's either iagi na nimo kolekta o iagi na nimo palit og slots. Di ba? Mao na siya ang basta mahimuot ang Ginoo. Niingon pag ang Ginoo, di gyud ta mo kalimtan. Bisan pagani ang inahan malimot sa iyang anak nga masuso, pero ako di gyud ko kalimot ninyo. Nindot ano? Kamo usahay, ako usahay, malimot man tas Ginoo. Labi na gyud atubango na tag kwarta, malimot tag Ginoo mahatutok tas kwarta, di na tak hinumdom sa Ginoo. Kabantay mo anak. Pananglitan, naaroy ni kawat sa imong kwarta. Hinumdom pa ka Ginoo. Kanabang pag-abot nimo sa inyo gilungkab nang imo ditong gibutangan sa imong kwarta. Nya wa na diha imong kwarta kahinomdom pa ka Ginoo. Paminaw ko di gyud. Kinsay nagkawat dili panuway dako, animal dako. Yawan nako. Suko dayon ka. Pero kanindot unta inigkawat sa imong kwarta maingon ka, Ginoo, nawa na diring akong kwarta. Ana unta. Maingon day Ginoo ay kabalaka kay naamang ko'y sugo nga nag-ingon kung dunay mukawat sa inyong butang ayaw na kinig bawia. Na di na ka interested kung kinsay nagkawat, di na ka magsigigyaw-yaw. Kaya nga naman, na may sugo sa Ginoo niya, nahigugma man kas Ginoo. Di imo di siyang ingnon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Awa na kahimut-an atas Ginoo ana. Anong iya mo kung gitutukan o tuan? Di, sakto ba kong analisis? Kay kinsa may kahimut-an sa Ginoo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Muna si Jesus diri sa atong Ebanghelyo niingon gid siya, kung magtuman mo sa sugo sa amahan, magtuman sad mo sa akong sugo. Kung mahigugma mo sa amahan, mahigugma sad mo nako. Nya kadtong mahigugma nako, nahigugma usab sa amahan. Nya doon na rabay gisultis Kristo nga importante kayo. Ang amahan di ay dili maghukom nato. Ang paghukom nato kung gantihan bata o silutan, gihatag di na ngadto ni Kristo. Si Kristo maoy maghukom. Nga naman, matod pa niya, ako may nahimong anak sa tao. Di man to makahukom ang dili anak sa tao. Kaya nga naman, di man to makita ang maghukom ang anak sa tao, ang nahimong tao. So sa tulo ka persona sa Dios, tulo man ka persona, amahan, anak, o Espiritu Santo. Ang nahimong tao ani kinsa man? Ang Espiritu Santo naman, ang anak. Di sa to pa ang anak nakasinati sa kinabuhi sa tao. Nya doon naman siya gihimong standard. Kay niagi man siya dinhi. Kay bao siya sa standard unsa itong puy-an. Nya ang atong puy-an nga kinabuhi kinahanglan masubay sa iyang standard. Di gani masubay, hukman ta niya. Wa man kanihaom sa akong standard didto ka siyawa. Ana, ingkonsam na imong standard Lord.
Insa nalimot ka nga niagi man ko sa kalibutan, nya ang akong kinabuhi dito sa kalibutan, mao man to ang kinabuhi nga angay ninyong sundon. Ana, bikaron kamo nagsunod mo sa standard sa Ginoo, sa iyang dalan, nagsunod mo wa. Lingian na imong tupad ina nagsunod ka sa daan sa Ginoo. Imong pangutan na. Nagsunod ka niya, muyango na siya. Oh, sunod ko. Siya, oy, congratulations, di jud ka silutan. Pero motipas ganita, adto tas pikas daan mo agi, silutan na ta. Unya ra ba, napagi importante kay gisulti si Kristo? Ang tanan di ang gilubong, mamangon. Muna kamong nagsigig panabtan anang mga patay, basig mo kalit nagbangon, ya luokon mo. Ang tanan gilubong mamangon, pero dili na mo balik dinhi sa kinabuhi. Unsa may yang giingon? Yang giingon diri ay ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog. Pasabot tingog niya ba? Ang tanan nga mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Nya dunay sumpay. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, sa ato pa mobangon ug mabuhi. Ang mabuhi pasabot ani musod sa langit. Pero kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Mo nay maadtos impierno. Mo bitan na nga gitudlo ni sa atong simbahan nga dunay universal nga pagbangon katong end of time, naasay individual nga pagbangon. Iniglubong gyud nato. Adi bang gani pakabot siguro iniglubong, inigkamatay gid nato moatubang dayon tag hukom. Pasabot mo bangon dayon ta nya moatubang dayon tag hukom. Kinsa may atong atubangon? Si Kristo. Basahan na niyo sa Revelation chapter 20. Book of Revelation chapter 20 na igibutang dito nga ang tanan kuno nga namatay moatubang sa lingkuranan, diin naglingkod ang maghuhukom. Kinsay maghuhukom? Si Kristo. Kay naa niya tanan ang paghukom. Unya ukbon kuno dayon ang basahon sa kinabuhi ug ang basahon, ang unang basahon sa kinabuhi kadtong atong mga binuhatan gisuwat dito kada adlaw. Chronological order, according to date, according to time, according to minute, and according to second. Kuyaw kayo no? Ang record dito ba? Naaginang seconds, maubitan na ang patay, kanang himatyon nga nagpinal-pinal na panagsa na lang mo ginhawa, ato ginang hilugan, kay pamasin ba, katapusang segundo, makabawi diyan. Kay record mo na dito. Date, time, minutes, second. Mao na siya. Moto dito. Nya ko nang ato ganing binuhatan, maayo, matud pa sa Book of Revelation, masuwat ang atungan sa basahon, sa libro sa kinabuhi. Mo na ningon diri, mabanhaw og mabuhi. Kung nasuwat sa libro sa kinabuhi. Pero wa gani masuwat dito sa libro sa kinabuhi, matod pa dito, iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Naabiyay ikaduhang kamatayon kadtong iiksa ka sa linaw nga kalayo. Hastang luuya ka no? Sigig misa ba? Sigig misa. Kini bang gamisa ron? Unya inig-inding ra di, iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Luoy no? Nya sigig simba, sayo pa kay mo abot kay magrosaryo pa dire. Unya human iiksa ra di ay. Ang uban sigig simba, butang-butang pagbrunda dire kay buutan kuno kay ignaong, liktor-liktor pa dire, salmo-salmo. Unya dito iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Nga naman kay wa kahimot sa Dios. Nya karon unsa may makapahimo natong maayong binuhatan kung nagbuhat ka para sa kaluwasan sa simbahan nga mao ang katawhan.
Kung ang imo ganing gibuhat, ang akong gibuhat para sa kaluwasan sa simbahan, sa katawhan, kana nindot tag binuhatan kay maunay buhat ni Kristo. Pero ang ato ganing gibuhat para ra sa atong kaluwasan, para sa imong kaugalingon, akong kaugalingon, iiksa tangadto sa linaw nga kalayo. Matod pa ni Kristo sa usa sa iyang mga pagwali, sa tiyang ingon, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang magpakamatay alang kanako og sa ebanghelyo, makabaton niini. Nindot ano? Muna dinhi sa simbahan, ako naningkamot jud ko nga daghan tag opportunity nga makatabang sa simbahan. Una ana, palit og slots. Makatabang man na palit nimo, tabang na kasimbahan. Awa na, nasuwat na ka didto sa tingan na to, libros kinabuhi. Nga nakapalit na mo. Ako mong taga-ag-report ha. Natog na appeal ba mo ani? Ang atong halin sa SUSBF para sa atong piyesta niabot na og 4,331 slots. Pagpa sobra na tas katunga kay 8,000 slots may atong target. So naa na lay nahibilin nga 3,669. Palit mo ani di ba? Para man sa atong pista ni San Vicente Ferrer, di gyud mo pasagda ni San Vicente Ferrer oy. Moingon na ditong anghel papasa na kay nagyaw-yaw na pagulis ilay sa ayaw kay ni palit og slot. Isuwat na dito. Ingon di sa nya ning yaw-yaw man sagdi lang consider na bantay ha, ingnon man siya sa anghel, bantay ka sa anghel ko na magani ko'y pako kay naningkamot ko ditong maluwas mga tao, klaro kay na ni palit og slot para sa akong pista. Ana siya gayaw-yaw sa bana, ay sagdi lang total nakasaha man pud ang bana, consider na, pero makigbuwag na nas bana, hala ihuwag dito sa impierno. Ana so sagdi lang magyaw-yaw basta di lang makigbuwag. Ana di ba? Bawi-bawi ay, mabawi gyud. Muna kamong mga nakigbuwag sa bana, daghanan ninyo palit. Naa patay dopes, di ba? Yan nakigbuwag ba nakayaw-yaw ba kus bana, palit na lang sa kog dopes. Ana. Ang atong dopes karon naatay halin nga 747 slots na. Di ba? Pakpak yapon. Daghan pa kay opportunities. Ang SUSBF na pay 3,669 slots available, tag 500. Ang ato sang DOPS na asay available pang 53,253. Akong gi-summarize ang atong tanan nga in and out, appeal sa atong project, negative na taog 7.5 million sa ato din hintanang gasto. Dako-dako no atong negative sa ato padunay mga tao nga nag-provide niini nya ato pa na silang ulianan sa ilang gasto 7.5 duldo gyud sa 8. So kung mo palit mo og dopes nga balig 8,000 ka slots, ato na nang mauli ngadto nila. Siguro jud ko kanisang ni provide kay para lang jud mo kusog ning ato dinhing trabaho di maputol. Makabayad po tas mga yuta nga gi-offer kay para mas kaayuhan sa atong simbahan, sa atong parokya nga mudako-dako atong area. Siguro yun ko ani sang ning provide di na sa gid ni papason sa libro sa kinabuhi kani sila. No, siguro yun ko kay ngano man kanindot sa ilang nahatag dinhi simbahan. Nya ato sa ni silang ulian pasabot mamalit sa tagdaghang slots kitang mga ginagmay-gagmay ray maabot aron sad makaambit sad ta sa pagkasuwat nila dito. Karon pizza 4 na asad tay kuan na atay kapilinya ato nang i-consecrate purtis ang daghana nato nga nakaapil diha suwat sa ta dito. Pero kun di ta magmatngon bisag nasuwat ta ang Ginoo kamao bayang mopapas muna sama sad sa Ginoo nga di gyud malimot sa pag-atima nato, kita sad unta di gyud malimot sa pagsunod niya. Muna dinhi sa ato sang pista kay magsugod naman ta ugma sa atong nobinaryo naa natay mga gipanghan-ay para malangit mo.
nga natay mga pilgrims napagitay pilgrims nga territorial napagi online. Sa atong online nga mga pilgrims pasabot ani gihanay-hanay lang ni nato na ay international na asay national national nya human dayon territorial pareha pananglitan ugma gikan sa alas 6 sa buntag alas 12:15 sa hapon udto og alas 6 sa gabi mao'y atong mga novena masses na minor ning duha ang main novena mass mao ang 6 p.m. ang atong celebrante ugma kaning tanan nga 6 p.m. nato nga novena dinhi atong giimbitar mga pare dili mo kakita namo igo rami mo kon celebrate Father Arnel pero sa minor murag kami sang duha sa Father Arnel magpuli-puli nya doon na tayo mga gitawag og mga pilgrims ugma ang atong pilgrims pananglitan pananglitan lang ni ugma na atay pilgrims nga gikan sa ako lang ko anon kaning main nga nobina international pilgrims atong gi-dedicate para sa atong mga online parishioners nga nagpuyo sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland, and Netherlands. Kuyaw kayo. Nganong ato man yung pang-mention, kay naatay mga nadawat nga mga slots, nga namalit og slots online, nga nagikan aning mga nasura. No, kamong naadiha dapita, aning dapita, ugma, pizza 1, pizza 31, udang adlaw sa atong nobinaryo, hala, view mo sa atong live streaming tanawa lang niya sa ato karong i-flash karong inikanta nato sa offertory i-flash nato ning mga link o ang ato sang mga pilgrims unya sa national base ni sa atong nadawat nga mga kuan mga address sa nadawat lang sa national ato sa ning gidedicate sa mga online parishioners nato nga naa nagpuyo sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Cagayan Valley. Sinang ganing ato mga online parishioners nagikan ani mga lugar di naman ni siya Cebu. Nya sa atong lokal dinhi sa Cebu ato ning gidedicate sa Liluan ato mga online parishioners gyapon ni Liluan, Compostela, Danau, Carmen o Katmon. Gidivide sa nato sila hangtod 9 days. Mga sample lang ni siya ato ning i-flash unya sa atong matag karon og unya sa atong ikantas offertory ug sa final song. Nya monitor na lang mo hain mo na bilong. Nya mo nang panahona nga i-focus nato ang pag-ampo. Ngano ato maning gibuhat aron mahimotang matarong didto sa mata sa Ginoo. Nya napagid tay motorcade karon maka-apil pod ugma opening salvo atong motorcade kada alas 4 sa hapon. So ugma alas 4 sa hapon motorcade ta na naapagid tay mga contest aron ma-ignite ang mga chapels na itulo ka contest na ay street decorations na asay katong inig grand motorcade sa pizza 8 sa Bispiras na asad tay float kana mga inyo mga santos isakay ninyo sa multicab ato sa nahimuong contest unya diri sad sa inig barrio pista kay inig pista nato ighuman sa Pontifical Mass alas 10 maniudto tang tanan diri aning atong giabangang yuta maghimo ta dihag mga tents mga barangay ato sa nang contest-conteston chapel gihapon na chapels in barangay. Mukuyog sa daan na ang mga barangay officials kay ato masang giimbitar ang atong kaning inahan dinhi sa atong munisipyo. Basin sang mojuwe nato diha sila si Mayor Cristina ug ang iyang husband atong congressman sad si Duke Frasco. Ato silang giimbitar kay haron mag-usa ta, magkanba pista gyud. Nganong gibuhat mo ni nato kay malipay ang Ginoo magtan-aw nga magkahiusa ta. Maayo sa nga buhat sumasuwat ang tanan ana sa libros kinabuhi kadtong di mo apil
kadtong mga chapel nga di gyud mo decorate dito sa sa agianan sa kaning kuan. Asa na motorcade. Luoy kay mo. Wa mo masuat sa libro, wa sad mo'y mapaabot. Kadto sandi mo apil sa motorcade, inigran motorcade. Ay gitapulan sa kapoy init ka istanan hasul-hasul ana we awa na di na sad mo masuat kadto sang igbalyo pista gasto na sad pagkaon ang mga tao nga kana man pista na dito kana sila pahikaya ng naa diyang mga naas ubos kadto sang di mo apil diri di na sad mo masuat may lag makabawi mo palit mo daghang slot kay madadara na. Pero di ganisan mo mupalit kay otro sad mong matapulan kay palit samot na gyud. Meaning daghan kay opportunities gihatag ang Ginoo matag karon og unya aron ta masuwat sa libros kinabuhi. Di natuusikan labi na gyud ang paghigugmaay, ang pagpinasayloay, ang pagdinawatay diha sa pamilya ug sa atong mga kasilinganan. Kana opportunity unsay importante? Ikamatay nako mubangon unta ko aron mosulod sa langit dili unta ko mubangon aron silutan didto sa kalayo nga way katapusan sa impyerno. Sige, nindog na ta kato mga nasuwat sa libro. Mga igsuon, sa atong pagduol sa altar sa Dios ato karong dalhon ang atong mga pangamuyo sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon ug pagkamaluluyon. Muingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan magiya sa iyang mga ginasakupan ngadto sa dalan sa kaayo ug magdala kanila sa pag-ila sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang matag nasod maningkamot sa pagkabot sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makaangkon na sa gisaad kanila nga mao ang kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dias gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.